panabig ko at payo kita tungod kaniya mag-isang ka Pinudlog ikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Tingwahaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. Ang labing maayo sa tanan, mao kining sunod nga paagi. Sa mga tawo o bisan sa mga anghel. Bisan mahiyas ako sa pagwali nga dinasi, ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Mga kainugod ug manulugod. Ang ugma dili masinahon, dili pasikat o gadboso. Ang ugma dili bastos o hakog o ang mga kainugod manilugod, malawog o malawog tayo. Ang mga dinasi ng Israel malabay lang. Ang mga hiyas sa pagsuti, wala. Ang kahibalo, mahalaw. Apan hindi matapos ang buong sa iyo. Salamat sa Diyos. Malimulog ang lahat. Ginoo maanakan Ginoo gikan sa Ebanghelyo sumanod ni San Juan. Malipila na pariseo niduol ug isulay pagtikitan niya pinaagi sa pangutanan. Nagtugot ba ang balaod na ang bana makabulag sa iyang asawa sa isang katulugan? Si Jesus nito walang pagkabong makapasan ini sa kasulatan na sa sinugdan ang Diyos naging kanila na lalaki o babae. Nag-ingon siya, tumihin ang lalaki muriya sa iyang amahan at pinahan, umutipon sa iyang asawa. Sila po ang pamahimong usa. Usa, dilig na sila duha, kung dilig sa mga. Tumihin, hinahanglang di bulangon sa tao ang hiniusa sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo, palihog kami ko.